Yahoo! Karon mga idol, magpabukid na sa ta kay sige malantag padagat atong tan-awon ning mga African hito ni Idol Toto Lueb. O may adlaw mga idol. Samtang sayo sa buntag, nagbike-bike ko na akong naagian kining tindahan ni Idol Toto Lueb nga naa diri nahimutang sa Barangay Agape, Luway, Bohol. Akong nasiplatan nga diri luyo sa iyang tindahan. Doon ako'y nakitang mga pispan-pispan nga ginagmay maong na-intriga ko, nihapit ko niya kung unsay mga buhi niya ining maong mga pispan nga gagmay. Matod pa niya, kining maong mga pispan nga gagmay gisudlan niya kini og mga African hito. Ako siyang gipangutana nganong gagmay-gagmay raman ni iyang pispan nga gihimo nga gibuhian sa African hito. Matod pa niya, dili gyud kuno kayo kinahanglan nga dako kay mong space kung magbuhi ka og hito. Dili kuno kinisama sa mga tilapia nga kung daghanon nimo og buhi ang maong lugar, kung sobra kini sa kadagan dili gyud manubo ang maong mga tilapia. Kining hito okay ra kay nila kung maglunot sila. Pero kinahanglan jud kuno nga inigabot sa mga 3 ka bulan, imo gyud kunong isizing, ilain nimo katong dagko kayo, katong medium ang size o katong gagmay pa kay namo gyud kuno tendency diri nga mag-unay ni sila kanon nila og unay ang ilang kauban labi na kunong gagmay pa kini kay magpasuwabi gyud og kabuhi ang mga dagko. Matud pa ni Idol Toto nga may tag-iya ning African hito, gikan sa pagpalit niya sa fingerlings pa kini, inigabot kuno og 3 ka buwan, mutimbang na kini ang 3 ka buok nga hito og 1 ka kilo. Ang baligya niya sa 1 ka kilo is 250 pesos. Kung pasagdan po nimo hantod nga mudako og tinuod, ang uban ko nimo abot kuno og tag 2 ka kilo, 3 ka kilo ang maong timbang sa maong hito. Ako siyang gipangutana kung kamusta man pud ang unod o karne ning maong hito, dili ba gud po siya anghit? Nga kanunay man nga lubog ang tubig, di magyud kuno mutinaw ang tubig niini. Ang tubag ni Idol Toto nga kining isda wala gyud siya anghit, mas anghit pa ang tilapia. Kini lami gyud kuno kay ni panghimuong sudan gyud mga idol, pwede halang-halang, pwede lagpang, pwede prito, pwede unon, pwede sabaw og labi na gyud sa sinugba. Kung magbuhi mo ini mga idol nga klase sa isda, kinahanglan kuno ang imong pispan kanunay naay nagsud nga tubig. Unya na apoy tubig nga nagsigi og gawas. Kay dili man pud magsilbi mga idol kuno kung ang imong tubig nagpundura. Kay sigurado gyud kunong manimaho ang imong pispan. Ako siyang gipangutana nga doon na by time nga doon ay mamatay ining mga African hito nga iyang gibuhi, mitubag si Idol Toto nga doon na gyud time nga mamatay ang kanang mga African hito, kanang malabian daw kuno og kabusog, kanang ma-overfeeding ba mga idol, kung malabian og kaon nila. Ako po siyang gipangutana gawas sa feeds nga iyang gipakaon sa maong mga African hito, unsa pa may uban nimong ihatag ini Idol Toto? So mitubag siya nako nga pwede kuno ni siya pakanon og mga baga sa baboy, sa isda or mga isda nga kinilawan ninyo, kanang mga ulo o mga bukog-bukog, kanon kusog kay mukaon ni mga African hito ana. Ako siyang gipangutana nga dol, wala ba bre po ka mag-breed ani aron dili na ka mamalit og mga similya o fingerlings ining maong mga African hito? Ang iyang gitubag nako nagsuway siya breed niini, pero ang ubang mga ang iyang mga liwat sa maong African hito nangamatay daw tanan. Mo nang karon mo palit na lang gyud siya og mga fingerlings gikan diri sa Ubay, sa Lila o sa laing lugar iyang orderon. Matud pa niya pwede ra gyud kayo ta magbuhi ani ngining African hito sa atuang backyard. Gamit lang nato ang atoang mga rep nga guba o kaha barel. Pero ang importante gyud mga idol no nga iato gyud kuno kuning isizing. Dili gyud nato tapo ng gagmay, dili po nato itapo sa dagko. So kung kinsa mo tong gustong mutilaw o mupalit og kanang African hito, duawa lang ninyo ang iyang tindahan dire sa Barangay Agape, Luway, Bohol. Daplin lang kayo ni sa highway mga idol, paingon dito sa Lubok ang karsada. Ang iyang baligya matag kilo sa iyang African hito mga idol, naa kini sa 250 pesos kung 250 pesos matag kilo. Dili kamahayan mga idol kay dili gyud siya og bukog. Daghan kayong putahe nga mahimo niining maong African hito. Tambok kayo, dili ang hit. Mo na nga swak kay ni mga idol kung doon na kay mga bisita o doon na ba mga tapok-tapok, doon na ba inom-inom sa inyuhang pamilya, ayaw gininjog si Piata, palit gyud mo dayon diri sa African hito ni Idol Toto Lueb. Kay dili gyud mo magmahay ining iyang mga isda. Thank you for watching mga idol. Maayong adlaw.